Tago! Tago! Lord, tama na Lord! Lord! Tama na Lord! Laksan. Lord God, Lord, ako mga anak, Lord, Lord, Jesus, name, Lord God, Lord, Lord ka, Lord, Jesus name. Yung mga bata rito ba? Lord God, Jesus name, Lord. Ginoo pa ang mga bata ma. Lord Jesus. Jesus name, Lord God. Kaloy ka, Lord. Gawa bro. Tama na Lord. Help us, Lord. Lord. Lord God. Jaya. Wala na tabunan wala. Na isa lang mo pan ay giris isa. Pero Gibaba. pero giris isa. Nanagan natin paingon katong nagidukduk. Ay isa giris kyo. Dito po magbitay naman ng dito luyo. Giris kyo. Kaya isa baldan isa. Kena dro. Ako di go. Jo wala na magkabardan na kuan dagma. Kuan gabi kapag mga 7 point. Murag 9 to ba? 5 ang 9 bago pa 9. Dapat gani way klase no Biyernes pagani Biyernes ho ahoy bisog Biyernes wala na klase. 9 man ka Wala naman sa ang 9 sitwing nga nag-load naman sila milo no. Giris kyo isa. Kuan man to gibuto may ang luya to baka tao mo tanim ba. Mga baligya no. Kita ko na kung bukid ang area ko na. Basta 9 karo Arnil na 9. Ito gitawagan sila pawaon dia. Diya may likado ay mo kay turno. Nay lakuan labuto oy. Hindi pa yung warning dahil labuto. Lele, gibabao mo. Sila na ba na ipitan? Dagan, manggutudraw ka lang, gra. Grabe kusog sa linog mga kapogs. Tanawan yung mga pogs ni Uta mga kapogs. Nagliyok-liyok pa. Oh. Oh. Grabe nag-uyog-uyog pag yung mga kapogs. Oh. Oh. Grabe. Kusuga sa linog mga kapogs. Uy, unta way building na natumpag mga kapogs no. Grabe, crack kida ko ang iri din mga kapogs oh. Makita niyo mga kapogs, nagliyok-liyok pagyapon siya oh. Oh. Napagyapon siya mga kapogs, kusog pagyapon ng uyog. Oh. Oh. Tawa. Liyok-liyok yapon mga kapogs. Grabe. Sugas linog eh. Hey, pagkapagsita. Jesus, kaluoy. Ginoo ko eh, wa jud na kuan ba no? Halaluya niya oy. Ginoo ko.
Lord, luoy kay siya, Lord. Kahilakon kay ko. Ako nahilat na po eh. Karon gyud, just time.